Ginapanggandaman na sa Davao City Tourism Office sa mga aktibidad alang sa Pasko Fiesta sa syudad. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Kapinbulan una ang selebrasyon sa Pasko Fiesta sa Davao City. Ginapanggandaman na sa Davao City Tourism Office ang mga aktibidad sa ingrandeng selebrasyon sa Pasko sa Dakbayan karong tuiga. We are excited to announce na almost done na ta sa atong preparation. So execution na lang ta for our Pasko Fiesta. Sumala pa nga dunay twist sa mga aktibidad na naandan sa selebrasyon sa Pasko Fiesta. So far, we will be doing more or less the same na mga activities, but we just wanted to put a tweak sa atong mga activities and events for Pasko Fiesta. Doon na sa mga kabaguhan sa naandan nga petsa sa ubang aktibidad. So ang atong gi-change gyud na na date is ang atong banda dasig ug parada sa Pasko. So dili na siya nasa 20s, but we will have that on a Sunday, December 15. Sumala sa Department of Tourism 11, hinalauman ang pagdagsa sa mga turista sa Davao City karong bulan sa Disyembre. Gani, kampante kini nga maakomodar sa dakbayan ang mga moabutay nga turista. Yeah, hotels are always looking forward to the Christmas season, and of course they're prepping up for the influx of visitors. I believe they also have lined up activities to entertain our visitors who plan to visit Davao City in this time of the year. Ilusad ng Pasko Fiesta 2024 sa November 28, 2024, alas 5 sa hapon sa Rizal Park sa Davao City. Kauban si Mel Colmenares, Kent Abrigana, 1 Mindanao.